Gitunol na ni incoming Mayor Tomas Osmena ang reward money ngadto sa pulis nga nakapusil sa mga suspitsadong tulisan nga biktima og usa ka tiguang. Ang pulis na himong emosyonal nini si Nico Serino sa report. Pasado alas 2 karong hapon may bisita sa Panimay ni Mayor-elect Tomas Osmena sa Barangay Guadalupe si PO3 Julius Rehis. Si Rehis kadtong pulis nga nakapusil sa mga suspitsadong tulisan nga may biktima sa usa ka tiguang niadtong miaging adlaw. Wa magdugay si Osmena og dayong sud sa iyang kwarto. Paggawas ni ini, bit-bit na ang ganting salapi alang kang Rehis. Pero tungod kay off-duty ka, atong doblehon, Jis, duha sila, ibale 20. Ha? Congratulations. Salamat, sir. Ha? Okay. So kung mo practice ka next time, ha? Yes, sir. 100,000 unta na. Wa kalikayi nga nahimong emosyonal ang pulis kay matud pa nakahinumdum sa iyang inahan dihang may responde sa alarma. Actually, sir, wala man ko mag-after sa reward. Ako sir, tatap. Aluyan gusto ko. Ato lang buhaton ang sakto, ang legal ba. Ang call of duty, ato kung tinudon. Tarong atong trabaho, right, do your job, do it right. Wa mo komento si Osmena kung diin gikan ang kwarta. Bugtong pasalig niya, dili kinigikan sa panudlanan sa gobyerno. Gipadayag ni ini ang iyang kaandam sa pag-reward sa mga makapatay ug makapusil sa mga buluyagon. My objective is to make it clear sa mga badlungon, you will be the victims if you stay in Cebu City. Ganihang buntag nag-courtesy call kang Cebu Archbishop Jose Palma, sila si Acting Mayor Margot ug Mayor-elect Tomas Osmena. Matod ni Osmena, pamaagi kini sa pagbukas sa line of communication sa Arsobispo. Sa iyang direktiba kabahin sa pagpatay og kriminal ug sa kabalaka nga gipadayag sa simbahan, kini ang gipasabot sa opisyal. I'm not interested in killing people. I'm just taking cognizance of the fact that these people don't mind killing people. So I'm telling them, if you're going to kill people, we will kill you. If you don't want us to kill you, then don't kill anyone. And don't commit crime here. Nico Sereno, Balitang Bisdak.